pag-ibig mo, palaging ligtas ang puso. Praise the Lord! Mayong buntag! Kumusta? Salamat kayo sa Ginoo sa nindot kaayong buntag, no? Nindot kaayong buntag, gadiin ato mapahimuslan ang pulong sa Dios na makadumungtag. Doon ay mga pagtayog sa kinabuhi, pero ang nakanindot ang igsoon kay naa kauban sa Ginoo niya na ang Dios nato. Dili kita pasagdahan sa Ginoo. Ay importante lagi nga naa kita sa Ginoo. Atas Ginoo kay ang Ginoo manggod mo ato ang atong saligan mo himo siya og nindot kayong lakang sa atong mga kinabuhi. Now, dili nga kapuntagon, tugutin ko nga makahulam sa inyong idulungog, no? Ulong sa Ginoo nga atong manunggan karon. Ya, nindot kayo ni, nindot kayo ni ulong sa Ginoo. Osea 1:10. Manindot talang sa pagtahod sa pulong sa Ginoo. Lagi ko din apan ang katawhan sa Israel mahisama kadaghan sa balas sa baybayon nga dili matakos o maihap. O dito sa dapit diin gitawag sila nga dili akong katawhan. Tawagon unya sila mga anak sa buhi nga Dios. Pagkaputa. Amahan na mga langit nun, salamat kayo nining orasa. Salamat ini nga kabuntagon Ginoo sa higayon nga din kami makadungog no sab sa imong pulong nga din amo sab nga ma-aplikar amo Ginoo nga mag-claim karon ang usa sa mga butang Ginoo sa pagkaanak nimo. Salamat Ginoong Dios nga nini nga kabuntagon ablihan nimo ang imong idulong ug among kasing-kasing nga kini mabutangan karon sa imong mga pulong. Amahan nga langiton kini ubos ni mga lagad nga dili manulti sa imuha kaugalingon kundi magapanulti ko Ginoo nga gikan gyud sa imong pagmando. Ipaluyo ko kanunay Ginoo diha sa imong cross. Salamat Ginoo nga dili makita na akong kaugalingon kundi ang imong himaya. Salamat ining orasa padlungon nimo karon ang tanan buhat sa kabandahan. Bisan ang balatian, bisan ang kaluyahon, bisan ang katulogon, dili makabalda karon in the name of Jesus. Salamat Ginoong Dios nga mahimong inandam ang among kaugalingon ug ang among kinabuhi pinaagis pagsalud sa imong bulawanon nga mga pulong. In Jesus name we pray. Amen. Hallelujah. Now, dili ka kamuntagon mga kaigsuonan. Ingon sa dinhi anak sa Ginoo, no? Mga anak sa Ginoo. Na imong tapat karon igsoon. Nalipay ko. Nga nagkita ta. Usa sa mga butang, usa sa mga tinainahan mga kaigsonan, ingon ang pulong sa Ginoo dinhi, sumala sa atong gibasa karon, ingon sa dinhi, apan ang katawan sa Israel may sama sa kadaghan sa balas sa baybayon. Nga dili matakos, dili maihap. O dito sa dapit din gitawag sila nga dili. Sura no? Gitawag sila nga dili akong katawhan. Pero karon tawgon unya sila nga mga anak sa buhi nga Dios. Amen. Anak at buhi nga Dios. So sa atong kinabuhi, dili ta mo tuo anang wither lang ang kinabuhi. Pauswa, usahay dili, madasigon usahay dili. Dili na tinuod ha. Kay ikaw adunay espesyal nga panalangin ang Dios para nimo. Ngano man, anak kag dili ordinaryong tao, anak kag hari, anak kag buhi nga Dios. Di ba? Labi kay paminaon, labi kay hunahunahon nga kita mga anak sa Dios. Now, ang inside na ito karon mga kaigsoon, children of God, mga anak sa Dios. Tinuod ba na igsoon? Ang anak igsoon may katungod na siya pag-claim, pag-angkon, pagdawat, unsay property sa imong amahan, unsay property sa imong pamilya, imuha. Amen. Moto ba mo nga himuon yung dato sa Ginoo? Ang dato mga kaigsuonan, ani kalibutan na ingon ang Bible, barahan mong may mong dato. Ingon ang Bible, lisod sa usa ka dato pagsulod sa gingharian sa langit. Barahan ba mo may mong dato? Wala. Pamay na lang. Pero ang tinuod igsuon, mahimo ganit ang dato din nga di ka magamit para sa kaymayan sa Ginoo. Lisod gyud nimo pagsulod sa gingharian sa langit. Kaya naman, ang imong kinabuhi kay imong hunahuna, to na kanunay sa kwarta, to na kanunay sa pangutang, to na kanunay di nakaganahan mo simba, di nakaganahan mga lagas sa Ginoo. Ano man? Wala kay panginabuhi. Dato naman. Pero mahimo gani kang dato sa espiritu, ano butang ang imong kinabuhi mo sugod o wa gyud
basta kay naa ug nangalagad ka sa Ginoo. Semeno ka. Unya mas sinati lamang nimo ni nga anak ka sa Ginoo sa diha nga imo ning madawa. Ingon ang pulong sa Dios, unsa o kinsa ang mahimong anak sa Dios? Utana ko ninyo, kinsa ang mahimong anak sa Dios? Oh, di ba? Ingon ang libro sa Juan, Kapitulo 1, versikulo 12. Ang, pato kinito mo? Ingon ang pulong sa Ginoo, kinsa ang mahimong anak sa Dios? Usa ka question mark sa kinabuhi mga kaigsuonan, ang akong pangutana karon. Ikaw minawat ba ni Kristo? Amen. Ikaw minawat ba sa Dios? Amen. Palakpakan na ito ang Ginoo. Sa ato pa, like prodigal son, ang prodigal son, usang ka tao, usang ka anak na mausikot. Kabantay mo ato, nga duha sila kaigsuon, ang usa, ang maghuhod ninyo siya, tay, anak mo kunin mo, bahini ko. Bahini ko o bahini na ko sa atong katigayunan kay anak man kunin mo. Aron ang istorya mahimong mo po, atong lakturon. Gitagaan sa iyang amahan ang iyang kamanghurang anak. O ang kamagulangan anak, wala mo claim o wala ni angkon o wala manayo. Kinsa kuno ang mahimong mga anak sa Dios. Katong midawat o misali. Maura na yung usa sa mga hinungdan, maura na yung usa sa mga bato. Makabaton ka o kadato, kahagaway, kahayahay, sa diya nga muto ka, sa diya mudawat ka. Lamig kayo ni kinabuhi ah. Lamig kayo. Atong kinabuhi, aning kalibutan na, dili ka aksidente. Dili aksidente nga nanganagad ka sa Ginoo. Nanganagad kag hari sa tanang mga hari. Diyos sa mga Diyos nga naman. Kaya ang imong kinabuhi, hanay kanunay. Kada adlaw, hanay kanuman. Kaya ang nag-arrange sa imong adlaw, buhay ka Diyos. Mao ang imong amahan. Anawar ko lang imong anak. Kung mag-eskwela, mga dato ng mga tao, tagaan o property, tagaan o butang, tagaan sakyanan, tagaan o yuta, tagaan balay. Ano man, maminyo sila, tana, kumpleto na. Hanayon ang kinabuhi. Mao po na itong Diyos. So sa itong ginawa mga kaigsunan, usa sa prodigal son, ni-claim siya, patay, tagain ako, tagain ko. Gihatag, wag yung magduha-duha kamahan. Wag yung magduha-duha kamahan, gihatag niya tanan. O, imuhan eh, magulang, permitting na ako eh. Pero, may siyang papa, bulay-bulay. Ang manghod, ibalik niya iyang katigayunan. Huwag yung binila papa. Ayaw ibalik niya? Wala. Pero loyo sa kinabuhi, mga kaisunan, na-realize niya nga ang iyang kinabuhi, nasipyan. Klima, unsay mag-claim ni mo sa Ginoo. Ayaw bulang sa Ginoo. Unsay, naas Ginoo, halat ang iyo ah. Unsay gusto ni mo mahitabo sa iyong kinabuhi, halat ang iyo ah. Libre na, walay bayad. Unya, wala po na yung kondisyon. Pero hinumdumi, ayaw yung bulang sa Ginoo. Maura na yung mayong buhaton. Na, unako ka, makahubad ka eskwela, makatrabaho ka, mahimo ka profesional, mamitiyo ka, ayaw yung bulang sa Ginoo. Ang usa ka bata o usa ka anak amang katong i-claim. Nawato siya, tanan niya tanan. Pagkoy kinahurot man, limot na siya sa Ginoo. Nahurot na iyang property, nahurot na iyang katigayunan, kaya magsigil siya mububog. Sige siyang pamayi, ato siyang mga bar, inom-inom siya dito, bidyoke dito, bidyoke dito. Kaya di harap bidyoke, sige inom-inom, pagkahubog rin, hamugilo na dayon, patakaan lang kagpalit. Bisag wala na yung kwarta, wala na yung pagkasulina mo, amot yung 500. Oh, hindi ha, hamugilo na dayon, pagkainom na. Nahurot yung kwarta, nahurot yung tanan na property. O sa yung imuha, nangita na lang siya trabaho aron makakaon siya. Tuan na siya, nagsugod na siya o sugod na siya o pasaw baboy, monday. Ang kinabuhi mga kaigsuonan, basta mabulag ka ni kas Ginoo, posibilidad, magmawir ka. Ako kay magmawiray ko, hindi kong bulag sa Ginoo eh. Bahala niya. Ang sikretong butang, ayaw yung bulag sa Ginoo. Ingon si Kinsa, ang mahimong anak sa Dios. Kanina, ingon mo nga amen. Ingon din yung bulag sa Ginoo. Siya, apan katong midawat, o bisalig kaniya, gihatagan niya sila, hiniya sa katungod nga mahimong mga anak sa Diyos. Amen! Amen! Nidawat ka sa Ginoo!
Ayaw kumpiyansa. Ayaw kumpiyansa. Basta anak na gani kas Ginoo, daghan kay mag-iming nimo. Daghan kay mag-iming sa imong kinabuhi. Daghan kay tentasyon sa kalibutan. Sama karon, no? Atong kinabuhi malipat usahay. Daghan kayong mga kidrama sa panang drama-drama din ha. Mabilar ang tao, mabilar ang inigsimba, usahay katulugo na. Yan naman, himarok na. Kaya nag-overtime sa salida. Nag-overtime sa nula. Oh, pero sa diha, isoon, nga mahimong kang anak sa Ginoo, mo na yung mga timing sa yawa, mga pamaagi sa yawa, trek sa yawa, usahay, upiran kang dagang kwarta, upiran kang rambol, upiran kang lumiro, para mawala lang kasalakang tikang sa Ginoo. Oh, pero sa diha nga mo duol kang atos Ginoo, mo dangog kang atos Ginoo, ingon siya kitagaan kaniyang katungod nga mahimo kang anak sa Dios. Ato pa, katungod word, makaklaim ka. Amen. Makaklaim ka, makasulti ka nga atos Ginoo, Ginoo, wala ko'y bugas, makapangayo kang bugas sa Dios. Ikaduha, nga buhaton sa Ginoo. Unsay buhaton kinsa tong mga tao, magudawat kinsa tong mga tao nga mahimong mga anak sa Dios. Ha? Kini, tanan. Okay. Tanan nga gimanduan sa Espiritu sa Dios. Kinsa ang mahimong anak sa Dios? Amen. Kanto, unsa? Tanan nga gimanduan sa Espiritu sa Dios. Sa ato pa, mahibaw-an mo nga anak ka kas Ginoo, pag ang imong kinabuhi kontrolado sa banaan ng Espiritu, di na ka ganahan makasala. Amen. Bantay ka nga, sayop ni, salak ni, kay gimanduan ka sa Espiritu Santo sa Ginoo, kay anak ka kas Ginoo gyud. Ay, dili na ko diha kay. Dili na ko magpaduol na ni. Dili na ko magpaduol nila. Nanuman, kay gimanduan na ka sa Espiritu sa Dios. Hello? Ang atong kinabuhi, maibaw-an mo, ma-identify mo, kung tinuod kang anak sa Ginoo, ano man, layo kay ka sa tentasyon. Ha? Layo kay ka sa tentasyon, ano man, kay niya ang Espiritu sa Dios, nagamando nimo, sumala sa Roma, Kapitulo 8, versikulo 14. Naapolong sa Ginoo, mga kaigsuonan, nagsulti din, pareho ko basa, Roma, Kapitulo 8, versikulo 14. Ang tanang gimanduan sa Espiritu sa Diyos, mga anak sa Diyos. Tanawa ha! Unsa ko no? Ang tanan! Palihog kong tanaw sa inyong Bible. Palihog kong tanaw sa inyong Biblia. Ang tanan nga gimanduan sa Espiritu sa Diyos, mga anak sa Diyos! Amen! Amen! Hallelujah! Tanan nga gimanduan sa Espiritu sa Diyos, mga anak sa Diyos. Klaro kayo nga gisulti niya din nga maunay ilhanan o kinsa itong mga tao na mahimong anak sa Ginoo katong gimanduan sa Espiritu sa Dios. Unsa din ang gimanduan sa Espiritu sa Dios? Pangutana ko ninyo. Unsa din ang tao na minanduan sa Espiritu sa Dios? Aning ngero, pangutana ko ninyo. Unsa din ang tao, unsay ilhanan sa tao nga minanduan sa Espiritu sa Dios? Pangutana ko ninyo diha, kapit. Mahino na ko ni. Ani gid mabahin. Kininduha, kini. Unsa din tao nga minanduan sa Espiritu sa Dios? Musimba. Kunyara, pasok. Okay. Kamu diri. Wa kailangan pasok. Ay, sa kapil pasok. Manong ka sila nimo. Oh, ano yan na sila? O sa to? Sa to, step? Buutan. Nga, imo pasok. Simba? Musimba sa Ginoo. Musimba sa Ginoo. Ang ilhanan. Paminaw ha. Kini inyo ning sulti. Kung naapa mo dagang unahunan din na isulti ninyo. Yung mga tanang ko ninyo. Okay. Paliw ko butang, paliw ko. Buutan, musimbas Ginoo. Gikan po dani ni sir, paingon dire. Mo sir, paingon diha. Ay tuloy mo. Masinabtanon. Okay. Gikan dito buutan, musimbas Ginoo, masinabtanon. Usa pa? Dili ta magdungan. Muto. Okay, sumagyod. Musalig sa Ginoo. Sumagyod. Mabinantayon. Sumagyod. Naay kahadlok sa Ginoo. Sabihan, ang tao nga dunay mahimong anak sa Ginoo, daghan kay una-una, daghan kay imagination, tanan nga dili maayo, paminaw, tanan nga dili maayo sa tinanawan sa Ginoo, nga di kaganahan anak, nagpasabot nga kanak gimanduan sa Espiritu Santo. Amen. Ang po na kay petition ay mong buhaton na
katos Ginoo. Ingon sa dinhi, mahimo kamo akong mga anak. Nakapalayo ka na sa Diyos. Tanawa, pasahod to. Ako mahimo inyong amahan. Tanawa. Sa ato pa, imong kinabuhi, dunay declaration ang Dios nga imo siyang amahan. Sugod dining orasa, sugod dining adlaw, mahimo na nimo siyang imong amahan. Tanawa. O kamo mahimong akong mga anak. Kasi nag-declare ang Dios, ang Ginoo nga labing gamhanan. Siya gyud ni-accept nimo. Siya midawat nimo. Mahinamponon sama sa usa ka amahan nga naghulat sa prodigal son. Grabe. Nasayop iyang anak. Nasayop iyang anak paghatag niya og property, paghatag niya butang, paghatag niya sa titulo. Title siguro nito. Baligya tayo niya. Nasayop siya. Sayop siya. Pero halos kada adlaw o 24 hours ang amahan naghulat. Naghulat sa iyang anak. Naghulat ang amahan. Kamusta ka tumuli? Ha, sige hulat, sige hulat. Ingon ang anak. Uli naman ko sa muha. Uli ko kaya naging bugas dito. Uli ko kaya naging kabang dito. Ingnon na ako kung papa, dili na ko ang ayan na mahimong imong mga anak. Imoan na ako ngayong sulugoon. Pero dili di ay. Ano man? Ingon din he? Dili di ay. Sa diha nga mabalik ka nga sa Ginoo, sa diha nga modawat ka ni Jesus Christ, sa diha ka nga mahimo nimo siyang Ginoo, imong personal manula sa kinabuhi, gihulat ka sa Dios. Bisan pa di kusa nato ka magkasasala, bisan kusa nato ka masalaypon, kita to na masalaypon man. Nga dili to limtan tos Ginoo tong imong kinabuhi kahapon, limtan tos Ginoo imong kinabuhi atong miging adlaw, limtan tos Ginoo katong gibuhat nimo atong miyaging tuig. Kalimtan tos Ginoo gibuhat nimo atong miyaging paging tuig. Ang iyang paglantaw nimo karon nga moduol kaniya kay ingnon kaniya akong anak. Palakpakan na to ang Dios. Haleluya. Anak kalami man kaisonan ka atong Dios. Mo ni itong Ginoo na nila. Kung mudawat ng ikas Ginoo, totally i-erase tong tanan ng mga nabitaw mga kinabuhi na to nga dili maayo. I-erase ko sa Ginoo. Dili niya to kalimot. Dili na to niya hinumduman. Nya nagkalami kay naay declaration ang Dios nga sugod dining orasa mahimo kang anak sa Dios unya mahimo nimo siyang imong amahan. Amen. Niya, mao na karon. Mao na sa tong kinabuhi. Kinsa tong mahimong anak sa Dios? Mahimong anak ka kon imong dawaton si Kristo Jesus. Nya mao ni ang declaration sa Ginoo. Mahimo siyang atong amahan. Nya tungod kay nahimo naman siya natong amahan, tungod kay nahimo naman nato siyang Dios, maghatag sa kanato sa tanan nga anaa kaniya. Muna yung promise. Tungod kay anak na ta sa Dios. Tawa ha? Tingnan mo. Ingon siya, maghatag siya kanato sa tanan nga anaa niya. Mangutana ko ninyo, unsay gusto nimo mahitabo? Unsay wa pa nimo karon? Unsay naas Ginoo? Mangutana ko ninyo, unsay naas Ginoo? Tanan, di ba? Tanan. Unsay wala nimo? Unsay naas Ginoo? Tanan naas Ginoo. Unsay wala nimo? Isulti unsay wala nimo. Isulti ka. Kausaban. Dili man mga tawo mo simba o pamusap. Daghan oy. Daghang mga tawo na simba mo pamusap. Oh, naiginumtan, naigikasukan, pamupasaylo. Ano na mausap? Usap na yun, dumot kaya pong kalimutan pa. Usap na yun. Diba? Kayong silingan, suko kayo ka. Nausap na yun. Simbar ko. Gagumot ka. Diba? Ayo, naitawo. Atong kinabuhi. Ngayon ka, kanahan mo kung mga ayaw butang. Di ba tinuot? Originally, kanahan kita na. Sakyanan, ako lang, nangayo kong sakyanan sa Ginoo. Ginoo, tagay kong sakyanan, dako sa mga auto. Oo, nangayo, di ba na? Hindi ka naman naibayad. Wala naibayad, ayaw ko nung pagbuot. Sabi mo, pastor, ngayo mo ka. Pangayo ko mo. Wala tayo mong tanay. Ay, labi po ka, brad, nangayo magagbunggo nga, nanamang kay El. Nangayo, El, nanay bunggo. Ano man? Kaya gusto kami ito. Mga ayaw po kayo siguro ng counter, fighter. Pero ano ito? Kiling, tawanan natin pa hindi para. Wala ka muna
wala ni bayad ang pagpangayo sa Ginoo. Ang akong pangutana karon nimo, unsay naa sa Ginoo? Nakanan. Unsay wa nimo? Kaya mo balay, kwarta. Nananak nimo ng balay, nakabalay na ka. Nananin mo. Imagine na maayo nga ang dalunggan sa Dios dili siya makaduog tungod sa sala. Ingon ang Isaya. Ang dalunggan sa Ginoo mahimong tinakpan, dili siya makaduog sa mga pagampo kung ang tao makasasala. Dato ba? Palayoon mo na ito. Ginoo, pasaylo ko, mahigugma ko sa akong silingan, mahigugma ko sa akong igsuon, mahigugma ko niya itong mga tao, nakasalan ako. Ingon ang Bible, nagsulti. O sana nga palayoon na ito sa Ginoo. Ginoo, makapahilog ko. Di ka ko maksukol. Sulungon mo sa akong balay. Nanginan ka sa Ginoo. Nanginan ka sa Ginoo. Nanginan ka. Ito. Wag pa ko nabutis mo yan. Gisulong na tika. Nasuko ay gihapon ka. Diba? Isod kayo ni kinabuhi. Kita na lang masukoy. Ayaw ko niyo garain niyo niya. Masuko ka ni ko. Kamu pa. Dito na. Nadadaghan na tayo yun. Pag-angko na ko, dawat tayo mo. Pero ganina na ng istorya ko, huwag mo rin ingon. Pag-ingon na ko, suko ganit ko. Dito. Anak tayo mo. Gahulat na mga ako'y mabre. Aron mo sulod mo. Manitinood? Ano ba nitinood? Isa, tungod kay anak na ta sa Diyos, sa may hinungdan. Anak na makas Ginoo. Sa ato ba? Pagdawat mo ni Kristo Jesus, nga mahimong Ginoo, kitagaan ka niya sa katungod, na mahimong kang anak sa Diyos. Sa ato pa, ang atong kinabuhi, minanduan sa Espiritu Santo. Pag naapagani ng kasuko, pagdungod, naapagani na dihakwa, pagani ka mahigugma sa imuhang isig katao, buot pa sa dili pa ka, anak sa Diyos. Dili ka totally anak sa Ginoo. Anak siguro. Sa atong kinabuhi, usa ni ka mga tambak. Usa mo no? Makapangayo ka bisan unsa na sa Ginoo. Unsay imong pangayoon sa Ginoo. Kung basahon ang pulong sa Dios. Sahon na to. Ingon ang Galacia, Kapitulo 4, versikulo 7. Sa inyo nini. Busa, dili na kamo ulipon, kundili anak na. O tungod kay kamo iyanan anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. Palakpakan na ito ang Ginoo. Lord, ayaw lang buot kung sa ihatag sa Ginoo. Pero ingon siya, pangayo o kamo hatagan. Naagyo specific nga ngalan kung sa'y gusto nimong buhaton sa Diyos niya. Ha? Diba? Ngayon ka, mahipong balay Ginoo. Lord, na naman ni balay. Tukan na ni mong Ginoo. Ginoo namin balay. Pero dili may mahurutan sa kwarto. Ang akong mga anak na naghigda sa bangko, naa sa sala, uling pindra, uban gani, naa sa gawas, gaduyan. Dayon, ang uban po, naa sa lauting, gaduyan po gihapon. Isulti ba nimo ang Ginoo ba? Ayun ang, Ginoo, kabalo naman ka na mo ay. Dagan ang hilak, way sulti. Ginoo, kung sa may akong buhaton, tata ko dahil kasi Ginoo, kung sa may akong buhaton, nga para makadawat ko ang iyong panalangin. Dayon, paminawa din yung sulti sa Ginoo. Ino ni kasi Ginoo, hatag. Kaduha, mana din siya. Mana din Ginoo ni mo. Buhatan lang ka ng kabubuton ako. Kaya kabubuton din sa Ginoo. Mga pasadahin lang ang mahilap. Mauni sikrito. Ingon ang pulong sa Ginoo. Malikod na to. Kung sa puno, sa imong pagdawat sa Ginoo, dili na ka ulipon. Ingon sa din dili na ka kamo ulipon, kung dili anak na. Ayaw ng bali sa kinabuhing ulipon. Kung saan na ulipon? Kung saan din kinabuhing ulipon? Suluguon. Kinsa may nag-ulipon sa mga tao ng mga Israelita, ang mga taga-Ehipto. Kung sa may naa dito, tunglo.
Basta gani maulipon gani ang tao, mahimo kang tinulo. Kung sa maning tao na ay ulipon di ay. Okay, number 1, ang tao maulipon sa bisyo. Dili kinahan biya. Dili kinahan bulag. Ganahan pa na ulipon. Kung sa may naay sa tao na naulipon siya, kanang pagkaluoran, pagkadalo, pagkasukanon, pagkamaninungtanon, maunay nakaulipon sa tao. Hello! Napapamuniha! Ang atong kinabuhi, ginadeklara sa Diyos ka mga anak na sa Ginoo. Ayaw nagbalik. Alam kaulip ng pobre ang tao. Pobre ang tao sa diya na siya maulipon. Pobre ang tao sa diya na maulipon. Ano ba? Magsige kag hago, huwag kay panalangin. Magsige kag bukod, ikaw ng Biblia. Ikaw siya makadhato ang panalangin sa Ginoo. Dili makalabaw ang kakugi ni ini. Magsige kag bilang, alas 12 na ka matulog, kay mangit na kay order. Mumata na po kag alas 4, ang imong lawas, kumusta? Wala siya pantayin na dili ka maghapos, di ka maulipon. Dili ka maulipon. Ayaw pagsigit, gukod ng panalangin, gugda si Jesus. Damot sa Ginoo, kay iya kang tabangan. Ikaw siya nilimay mo kang anak sa Ginoo, mukuman na ka. Ako gisugo ang mga anghel sa langit, magdala mong manarabaho din dala mong trabahante din Dunay authority, dunay otoridad na naan mo anak kas Ginoo. Suguan ganin ang panalangin mo, abot na nimo. Sa akong kinabuhi mga kaigsunan, 20 kapin ko nangalagas Ginoo, 18 kong namastor din wa ko pasagdahis Ginoo. Ngano man kay kining authority nga naa sa akong kinabuhi, otoridad nga gihatag sa Ginoo kay anak ko sa Ginoo, akong suguon kanang mga tawo nga muhatag o kanang mga tawo gamiton sa Ginoo nga muhatag sa ngalan sa Ginoo. Dalo ang mga tao diri sa una. Uy, nalimo. Tinungkod na. Di ko maulaw ang sulti ninyo, ani. Di ko maulaw. Sa una, ang mga tao din, Nakarang maghihapon ni karon. Dalo. Uy, tinungkod. Nga naman, ulipon. Ay, di ko maulaw ang sulti. Kay mo ni realidad. Bahalang masakitan ka. Kay mo ni tinuod. Di anatas ka na po sa adlaw, grabe mga pagtayo sa kinabuhi. Unyami ka pastaran, naon sa mga pastaran, hilabot naman ka na mo, dalo yun ka. Musugod ka sa dili, ngunit ang realidad, ngunit tinuod ng kinabuhi sa pastor. Masakitan man ka, masakitan man mo, pero originally, ang Diyos may masakitan sa itong kinabuhi kung dili ka mutuman. Isang ko sa Ginoo din Praise God! Anang kalami mga kaigsunan, kay hinanay, pinadugay mga tabi. Muhatag mo ikapulo, magkaruta ka. Dahil mga piki ng mga tao din nga magtitsik, anak. Isang, ingo ng Bible, sulay ko ninyo. Sulay ko. Sa ato pa, pwede rin muhatag nas Ginoo dili tights. Sulay lang. Pastor ito, luoy kay pastor din oy. Luoy kay pastor din Muhagi lang din. 150 adlaw, 150 Domingo. No. Diyos, malipay, pagkakana. Inig-abre aning kining kahon ako katumbak sa una, inig-abre 150 ra. Sao man? May mo ni original May na. Mo ni original na utok sa tao. Pero sa diyan nga nahimo kang anak sa Ginoo, kinahanglan makasabot ta nga ang kinabuhi niya kaya himo tang ulipon din gusto sa Ginoo mapagawas ka aron mahimo kang uswat. Amen ba? Maaari mo yung mga pagkaon sa inyong balay na may mga kamote, na may mga saging. Dala niyo din Dala mo. Muna expression, ay si pastor, daghan na kayo ng saging. Pagdala para sa Ginoo ba? Pero kung sa ganay naanin mo, dapat na kay offer na ito sa Diyos. Muna ilanan na nahimo kang usap, nahimo kang anak sa Ginoo. Muna siya. Sa diha ka. Pastor, diri sa una. Luoy kayo Pastor, diri sa una. Dila na ko yung nanan. Luoy kayo. Pero namin tao ito. Apikay kay kinabuhi. Unda-unda sa ito. Hindi ka matabang. Pero sa diha nga naghimo ang Diyos o kausapan, kamo tanan Diyos sa Diyos. Amen. Ang panginabuhi sa una, apikiman, pero karon hayahay na. Muna tinuod. Gusto na ko, masabtan ninyo ni Mayo. Nga ang kinabuhi mga kaisonan, ang imong gindaan sa una, trapal. Ang imong gindaan sa una, banig.
karon nakigdan ka kawayan, di ba? Karon nakigdan ka kurso. Di ba? Usapan na. Di ba? Amen. Ang imong daghan kay kwarta sa una, 20 pesos, 10 pesos na papel. Karon 500 na 1,000. Kamay kay mo amin. Kay mo amin ba? Ang ganahan mo gud kayo ta, ganahan mo kay ta, dili kay ta. Gusto ni nga, kini pagtuo mo gud hitabo ni mo. Hitabo ni siya. Busa dili na ka paulimon kun dili anak na. Mo aksyon ta ba? Mo aksyon ta kana man mo tuo ta nga anak lagi ko sa Ginoo. Pero sinas Ginoo anak ako na nako. Limitado naman kita kung nauna ka kanang daghan ta kwarta. Tuoy lagi yung hitabo ni mo. Ako ni approve and tested ni sa akong ginabuhi. Subuko na ako na. Lord, nami mayroon nun. Ako mayroon nun sa akong question sa mga sa akong duha, estudyante. Makatila din silang mga 20, 18, 38. Suguon ako ang anghel sa Diyos. Ginoo, suguan ang imong mga anghel sa langit kung dalang na langit. Ito mo eh. Kaya pa pastor, sa saligang na dinig. Gamay naman. Kanang anghel sa Diyos, suguan. Hindi pa magdala, daghan, kay kwartaan ang suguon naman. Gamito niya itong mga tao na mao'y gamito sa Diyos na mo'y tinubdan sa panalangin. Anakas Ginoo, klima kung sinaan niya. Katapusan. Ingon ng mga anak, kinahanglan nga mudan ang atong kinabuhi. Ingon din eh. Ingon nga anak, kinahanglan nga mudan ang kamo. Mga na dayon ang application sa kinabuhi, mga kaisonan. Ingon ang pulong sa Ginoo, Pilipos 2:15. Aron walay kasaway kaninyo ingon nga hingpit nga mga anak sa Dios nga nagpuyo sa katilingban nga hiwi. Dato ba hiwi ka ng katilingban or kalibutan o dautan. Sumtin nila, kinahanglan nga mudan-ag kamo taliwala kanila sama nga mga biton nga nagsidlak sa kalangitan. Sa ato pa, mahimo na dayon ta example. Mahimo na dayon ta makapanalangin ito sa pan. Invite, pulong sa Ginoo. Ang sikreto bitaw, ang himo lang smile. Smile, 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 and hata. Paano lang mo? Snaps, binagbay nga. 20 Gs, kaya mo silingan ba? Na, dayon, kita gyud example. Diha gyud magagikan nato ang kinabuhi nga pagka-Dios no, no? Pagka-Dios no. Dili kita may mainan nga ang makaamong. No, nagani mga circle gani sa kalibutan. Hiwi man, ano? Hiwi o dautan. Sa ato pa, ingon sa dinhi nga kinahanglan magpuyo kamo sa kalibutan nga hiwi o dautan. Kinahanglan nga mudan-ag kamo. Unya kun naman ni hiwi o dautan, ay wala ka diha. Amen. Wala ka diha. Kita mo'y, salamat ko sa Ginoo nga nagamit sa Ginoo sa Values for Mission, sa Murag Recovery Program. No, nahimot ang life coach sa Crime Lab, no? Nahimot ang magwalis pulong sa Ginoo dito. Inana nga mga paagi. Si Sir, salamat ko sa Ginoo nga kanang pag-invite niya nako, no? Although dunay mga kanang mga obstacles sa kinabuhi, ay mga babag-babag usahay, pero wala sila nilampos. Nga naman, kay gusto sa Ginoo nga mudan-ag ta dito. Kana bang mahimo kang panalangin nila. Yang imong sinultian lahi nila. No, imong sinultian, pag magbinasto sila, dili ka bastos. Di ba? Magsulti sila og dautan, dili ka dautan. So, mahimo kang ihimplo nila. Dili ka nga, lami na siya sundugon. Na masundog dayon ang imong kinabuhi. Nga naman, kay gusto sa Ginoo nga mosidlak ang atong kinabuhi mga anak sa Ginoo. Amen. So, dili ka mahimong kapandulan sa uban. Kung dili ikaw mo ihinungdan, nga mahimo silang muduol, mudangop diha nimo. Ingon sa dini, aron walay kasaway kaninyo. Ingon nga hingpit nga mga anak sa Dios, hingpit nga anak sa Dios nga nagpuyo sa katilingban nga hiwi o dautan. Ato masayran karon nga hiwi kayo ang kalibutan. Hiwi kayo daghan kay mga dautan, no? Mudagsang kadautan. Pero ato masayran nga kita nga mga anak sa Ginoo kinahanglan nga mudan-ag kamo taliwala kanila. O dili gani nimo kaya nga mudan-ag ka dito, ikaw ra gani usan, gani magtagay-tagay, gani mag-inom-inom, magsiyatik-siyatik dito. Dili gani ka mudan-ag, ayaw pag-apil-apil. Pag Kristohanan gani ka, kaya anak naman ka sa Ginoo, ayaw pag-apil. Dili sa kanya.
Oh, ayaw pagkapil. Oh, ingon ana, pastor, asa man may padulong ang Pasko ra baron? Asa man mi mo padulong ani pagpuyo ra sing balay. Aron gusto niyo kang mudanag, adto ka dito. Then walihi sila. Ato pa niya Apostol Pablo, isa nahimo kong dautan, nahimo silang dautan, o misunod ko, may pailalon ko sumala sa ilang gibuhat. Si Pablo man to, ayaw pagkapil-apil sa amang Pablo, kay magkaamong yun ka. Yung ka nga, kino, sige simba o. Sige ni simba to. Yan, ay manok nga gwapo. Paliton ko na yun mo. Makaamong ka. Kinahanglan, ingon sa din, taliwala kanila, sama sa mga bituon nga nagsidlak sa kalangitan. Mao niyang pulong sa Ginoo mga kaigsunan. At ang iskutan karon, anak sa Ginoo. So ang anak sa Ginoo, kinsa ang mahimong anak sa Dios, kadto midawat, misalig kaniya. Napay katapusan bersikulo? Napay katapusan. Katapusan na lang. Ingon sa din, 1 Juan 3:1. Palandungan ninyo, unsa kadako ang paghigugma sa samahan ka na to. Gihigugma kita niya pag-ayo, ngutungod ini, giisip kita mananak sa Dios o mao gayon ka na kita. Mao gayon ka na kita. Kita karon ang hinungdan nganong wala makaila ka na to ang kalibutan, mao nga wala kini makaila sa Dios. So, ikaw anak sa Ginoo, gideklara karon anak ka sa Dios. Ingnan mong tapat. Salamat sa Ginoo nga nagkita ta anak sa Dios. Nindot ka igsoon, nindot ka anak ka sa Dios, anak kag hari. Unsay naas Ginoo imo nang property. Balikon na ko igsoon, kaniadto ra na ang atong kinabuhi, kaniadto ra to nga nagagapos ta. Balikon na ko aron nasabdan nato maayo ang atong kinabuhi nga nahimo tang ginapos, nahimo tang tinunglo niadto ra sa wa pa kami dawat sa Ginoo. Balikon ako. Nahimo kang ginapos, ang tao nahimong ginapos niadtong wala pa kami dawat sa Ginoo. Karon kay nidawat naman ka sa Ginoo. Karon kay nahimo naman kang anak sa Ginoo. Igsoon paminaw. Unsay nindot o unsay nindot nga mga butang, mga oportunidad nga mga butang, buhaton ni sa Ginoo nimo kay anak ka sa Ginoo. Pag-ekspektar, pagdahong yun, kinanglan magdahong yun ta, unsay maayo nga butang nga buhaton sa Ginoo nimo. Gikan nimo karon ang declaration sa awit kanina ngadto sa 4th generation. Hallelujah. Anak sa hari, anak tag hari, anak tag buhi nga Dios. Thank you Lord, thank you Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah, hallelujah. Tugutan na ito karon igsoon ang Espiritu sa Ginoo mukultibar sa itong kinabuhi, sa itong kasing-kasing. Doon na mga negatibong butang na imong yun na karon sa likwan na. Doon na mga negatibong butang na diin mo injection sa imong utok, i-review. Hanapin tayo mga dautan ng mga hong-hong, i-review. Kung nining oras sa akong prayer nito sa Ginoo, naninig 2020, hapit naman matapos ng 2020, niya naman ta sa 20 po, December. Akong prayer sa Ginoo nga, mahimo na tang kahayag, mahimo tang panalangin, mahimo tang panalangin dito sa uban. Na mo na akong prayer karon nga buhaton na sa Ginoo para nimo. Hallelujah. Thank you Lord, thank you Lord. Hallelujah. Thank you Jesus. Oh God.
Kaya sampan ko mag-ampo isuon, batia ang kahog sa Ginoo nga mahitabo nimo karon diha sa kasing-kasing. Hallelujah. Lord, in the name of Jesus, ni aming Ginoo nga declaration ini nga kabuntagon Ginoo kay imo bing mga anak. Lord, salamat na sumalat sa imong gisulti nga mga pulong karon. Tungod kay imo manming mga anak. Makatagamtam mi o makadawat mi sa tanan nga naa nimo tungod kay imo ming anak. Nya dito ko mi karon Ginoo, wa mi duha-duha. Wa mi pagduha-duha. Kaya ang imong balang nga Espiritu Santo karon namuhat o nagapaglihok sa among sulod sa among kasing-kasing. Nga bisan gani ang uhong-uhong sa yawa dili na mo madunggan. Ang uhong-uhong sa negatibong humong dili na mo masinati karon in the name of Jesus. O salamat Ginoong Dios nga luyos among kinabuhi nga pagkaanak mo action mi, mo tikang mi, mo buhat mi sumala sa imong kabubuton. Salamat kayo Ginoong Dios kanini nga kabuntagon nakadungog mi sa imong mga pulong sa imong declaration nga kami imong mga anak. Salamat Amahan na akong mga pag-ampo karon ngadto sa 4th generation. Gikan namo Amahan ngadto sa mga anak, ngadto sa mga apo, ngadto sa ikaupat na mga henerasyon. Mahitabo ning imong panalangin. Ang imong pabor, ang imong proteksyon, ang imong gahom, ang imong tihok. Mahitabo ni sa matag usa karon. In the name of Jesus. Hallelujah. Lord God, ingon nga imong alagad, Ginoong Dios, akong i-release karon ang imong panalangin. Ang imong panalangin, Ginoo, mahitabo sa matag usa. Spiritual blessing, financial blessing, material blessing, emotional blessing, mental blessings. Lord, kini mo presence mo surrounds, Lord. Kini nga panalangin, overflow, overtake ngadto sa imong mga katawhan. Ginoo, samtang kami magapamauli karon ngadto sa mga temporary nga mga balay, ikaw magiguban ka namo, magatabang ka namo, mag-uban ka namo. Salamat kayo Ginoong Dios na mapano na mo ni, na may mo excited sa imong buhaton nga mga panalangin para ka namo tungod kay kami imong mga anak. Salamat Amahan nga lang iton, amo ning i-surrender, gituboy, gibalikan ka namo sa himaya kaduganan pagpasalamat sa imong pangalan in Jesus name. Amen. Amen. Palakpakan ko Ginoo.